You are listening to DYLR Lungsuranon Radio Philippines, your station of choice. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Good morning mga kalungsuranon. Ang atong oras karon, alas 10 na ang takna sa kabuntagon. Abay gitipig ang mga huna-huna o kaha suwestyon sa mga isyong lungsod nun. Kini ang atong tulumanon. Panginlabot. Ang tao, bisan unsa kakabus o kauyamot, adunay damgo nga magpuyo sa usa ka malinawon o progresibong katilingban. Apan unsaon man nato kini pagkaabot. Atong nabalang paabuton nga itunol kini sa atong mga pinili. Wa ka kitay papel nga gidanin dakong gramas sa pakigbisog alang sa atong tingos-bawan. Higala, ikaw, ako, kitang tanan adunay dakong kaakuhan nga musalmot og manginlabot, busa tingog ug ipadayag ang imong opinyon sa nagbagang mga isyong gilantungian. Tungod niini, namugna kini nga atong tulumanon, panginlabot. Pamasin nga mahimo kining imbudo o sandayong nga atong kapadagay-dayan sa atong panahon mo guna-una, aron ang iyang hinay apan kanunay nga tinuo, hibatian ug makaabot sa mga hingtungdan. Higala, panginlabot. Higala, kumusta o mayong buntag? Adlaw nga Miyerkules, ika-7 na sa Pebrero. Nagkaduol na yung Valentine's Day. Ikaw diha nga naminaw na ko karon, doon na kabay Valentina. O niya, ikaw nga naminaw nga chicks karon, doon na kabay say Valentino. Anya, asa ba ang inyong gikasabutan nga sa ulogon ang Valentine's Day? Bitaw, ang ato lagi kaingon nga inaot nga ang atong mga batan-on pagkakaroon, labi na gyud ang mga kadalagahan magbantay gyud kay lagi nagtika moderno na ni, unya nagtika moderno na sabning mga kaslon pipila lang kaadlaw unya magbuwag. Saba sa naay gibalita nga amo tinuod ba nga si Bia Alonso ug si ang iyang bagong gikasal nga bana si Mr. Rocky baton pa ni Boy Abunda nagbuwag na pipila lang gali to ka buwan ba ka o buwan ba to o pila pa lang ka buwan sa ato pa mas maayo tingali gyud nga ang atong mga batan-on niining buwan sa Pebrero nga buwan sa managhinigog maay nagbinahalay no dili lang sa manag-uyab hasta sa managtiayon. Mag-away god dili na kalikayan kay usahay lami masab kaayo ding human sa away mura sa tagbag-ong nag-uyab. mura sa kunog moinit pagbalik ang pagbinahalay human sa lalis, human sa gubot. Mao nga balikon ko good morning ninyong tanan. Labi na nining buwan sa Pebrero, ika-7 na ron, Miyerkules, Pebrero City, nining 2024. Kumusta mo? Kumusta ang atong mga binating kaigsuunan din sa Dakbayan sa Ormoc? No, sa tanan, apil na kining sa 80 kapin ka barangay o kining 3 ka dagko nga distrito. O gunya, matod pa dire, no? Nining nagtiksab nato kaya di ay ubay-ubay nagtiks nato pagkakaroon nga kita ra magkuno dinhi sa Ormoc tingali ang wa kuno istorya sa pinirmahay mahitungod sa People's Initiative ingko ako wa kay koy mga balita kay igo balalagitang mupunit sa unsay mga ihatod mga mapatik sa bantalaan kay wa naman ang akong tuhod, di naman pareha sa una. Sa diha ko sa radyo, nga makasigitan suroy-suroy sa nagkalain-laing dapit sa syudad, o diya makapunit yung mga balita nga usahay
dili tinuod doon na sa usahay nga pertisang tinuura. Sa ato pa dili na kalikayan nga doon na makabati sa usahay o dili maayo balita. Pero bahitungod sa nag-text dire unsa ba kuno dinhi sa ato sa Ormoc? Wa bata maka-appeal sa pinirmahay sa People's Initiative. En ko dili ko abao nga ako ning gitubag karon sa mga dunay nagtawag sa telepono atong ang giingnan nga wa gyud may kalibutan. Kami dire sa Lungsuranon Radio nagpaabot lang mi og unsay mga impormasyon gikan sa gawas kanang mga balido nga report di sad may magpataka kay do na magudagi sa social media do na may mga piki nga mga balita dili sa nato gyud tagaag lugar dinhin ining atong tulumanon sa radyo. Supak sa prinsipyo, supak sa balaod sa broadcasting kining pag-report og mga piki nga balita. Ang atong dad-on dinhi sa atong istasyon sa atong Lungsuranon Radio mao ang genuine gyud, klaro nga balita, why binuang, why dili tani anang piki, gid may musugot ni ana, dili musugot ang management nato, dili musugot ang atong manager si Dorid Winky Pipito o si Engineer Boyet Pipito niya nga ubanan kinahanglan nga ang atong i-broadcast dinhin ining atong programa dunay kabatuoran og indon ta duna sa kaayuhan nga makabot pananglitan manggani no kung makaayo ang balita sa mga hintungdan. Sa mapananglitan, nining niay nag-text namo karon dinhi sa atong tulumanon si Mrs. Girly Pido sa Albuera. Matod pa niya, good morning ug kumusta Mr. Pipito ug Hitler. Lipay kaayo akong anak sa inyo gihisgutan nga pitsa sa Civil Service Examination nga himuon sa Marso 3, 2024. Himo ba mahimo ba tingali himo ba hisgutan pagbalik ang maong balita? Salamat Mrs. Girly Pido sa Albuera. Ato diyan ning hisgutan pagbalik no. Mrs. Pido, Girly, dalipay ka ebe unas tanan, salamat sa imong pag-text diri namo. Og amo niya ning hisgutan pagbalik kay aron nga matagbaw gyud mo og papaminawa ang imong anak. Kay lagi akong tan-aw nakaapektar ninyo ang kay nindot kining informative kayo ni, klaro kayo ni nga mga kasayuran nga gipatek nining among gihisgutan mahitungod sa review center nga dili accredited nga pastilan ato diyan ning hisgutan di nag-abot-abot lagi ning text ni ay text ni Tuling ato diyan ning hisgutan din hining atong tulumanon. Kini si Tuling matag karon og unya naagali atong mahisgutan nga angayan siyang muriak dayong text. Salamat Tuling no. O good morning nimo. Karon magsugod ta dayon nining atong tulumanon. Pero among ipahinumdom ni Hitler nga kini atong Lungsuranon Radio. Kung kini atong panginlabot inyong mabati sa Lungsuranon Radio Philippines sa atong website www.pipitoradio.com o sa Facebook page www.facebook.com Lungsuranon Radio. Okay. Pero sa di ta pata magsugod ay sa atong paghisgot sa tinagsip sa mga balita. Tuguti usa kong mangumusta na sab sa pipila nato kape mga kaigsuonan nga dugay-dugay na sab nato nga wa gyud masangpit. Now gani ang ako na yung partner kaniadto din sa radio si partner Pipi ug ang iyang misis si partner Pipi Tugono ug ang iyang misis. O niya si Kuan ang atong higala nga nagsurod sa kanunay nining atong tulumanon. Magpaminawan gyud si Kapitan Cesar Sakay diha sa Kuan Kantubo no og ang ako parente sa Dolores
si Pedro ambot ka didagan pa ba ni pagkakapitan wa man kay kumasayon. Ugo niya mangumusta sab ko ni Abit Pipito, retired nga akong parente retired nga police officer si Abit no og naminaw ang kabad karon kumusta og ang imo mga membro sa panimalay si Mrs. Nimo ug ang mga anak mga pangumusta sab namo ni Lilith dire. Ugo niya mangumusta sad mi sa uban atong mga kahigalaan sila si kanhi kapitan o engineer Glenn Maglasang si kapitan Lily Maglasang diha sa Punta. Kumusta? Inaot nga naasad mo sa maayong panlawas. Og Sam matugina pastilan si Sam. Dugay-dugay na gitang wa magkakita. Hinaot nga pipila ka adlaw gikan karon. Kay ako naaw na lang inyong tiguha nga makikita pero tungod lagi ni ining problema sa arthritis. Pastilan sakita sa tuhod og maayo lang og mayon ining maglingkod kay biisag pag magbuntag tag istorya pero naa nagali ing dapit nga kinahanglang mutindog og mulakaw kana mo nay problema og unya mangumusta sabta sa pipila nato ka mga kaigsuonan diha sa barangay dinhi sa barangay North Pilipi si kanhi kapitan na Emilita Milgaso ug ang iyang matibangong bana og si Konsyal Luloy Aquino sa barangay don Pilipi og sa iyang message. Og sa tanan nga mga kaigsuonan nato nga nagsunod og nagbiyog yun ini nga atong tulumanon. Salamat kaayo. Uy, mauna ang ato ning diretso uling kantuling. Matod pa ni hinumduman lang kuno nga ang Valentine's Day sa tuig 2024 Ash Wednesday. No, Ash Wednesday sa atong papuasa og abstinensya, fasting, abstinence. Dili mukaon og karne. So, ug musuroy ni ana nga adlaw, igo lang tingali sa pagsuroy, wa usay kaon-kaon og lingaw-lingaw, tuling. Pagkanindot maday ni ining pahinomdom ni tuling. Hoy, kabong Valentino, Valentina. Manuroy gali mo karong hinumdumi ko ninyo nga ang Valentine's Day sa tuig 2024 natubong Ash Wednesday. Puasa ug abstinensya. Fasting and abstinence. Dili mukaon og karne. O so, Mr. Valentino ug Valentina, mosoroy gani mo niya nga adlaw, igo lang tingali ang pagsuroy, wa usay kaon-kaon. Liog, dili grabe nga lingaw-lingaw. Tuling. Okay. Tuling. Very good. Salamat kayo nga ni-appeal kadayo nining atong tulumanon. Ni Riaka nining akong paghisgot mahitungod sa Valentine's Day. Okay. Magsugo na yun ta. Nining atong tinagsip sa mga balita. Uy, unahon na to nga giingon ang balita nga murag mius-us kuno ang inflation rate. Ang inflation rate kuro sa kinilaging inflation kining pagtaas sa mga presyo sa mga baligya nato nga mga prime commodities murag nalipay ta nga mius-us og karon ining Enero niining niining sa buwan sa Enero nitong 2024 pero ang presyo sa uban mirugwa mulihok pero matud pa niini ang nakaapan kay ang presyo sa bugas padayong mitaas. Ang uban nga mga palitonon tingali medyo hinay ug wa ba mo increase ang presyo sa ubang palitonon pero presyo sa bugas matud pa sa mga report murag mitaas hinuon. Bisan pa nga namatigda nato nga dunay pag-us-us ug dunay inunta pagbagal kanang wa na bang mulihok wa usab ang presyo sa ubang mga palaliton pero ang presyo sa bugas kuno pwerte gyud nilihok. Okay. Unya sunod nga tinagsip sa balita nga atong dadawat mao kining ang atong mga obispo sa nasod murag giingon diri
mga obispo inupakan ang China. Kinundina ang giingong aggressive intrusion sa West Philippine Sea. Sa ato pa ang mga obispo sa mipabati sa ilang pagsupak, pagsaway o ilang gikondinar ang giingong agresibo nga pagsod, pag-okupar sa China sa ilang mga barko o uban pa nga mga kahimanan nga hasta igugubat diha sa West Philippine Sea. Murag ang atong obispo may appeal na gyud o pabati sa ilang medyo pagsaway sa gibuhat sa mga insect nga murabag ila na lang gyud ang West Philippine Sea ang hasta ang giingon nga mga area nga ato pinasikad sa hukom nga gipakadaog sa hukmanan sa kalibutan o gani giuyunan sa mga silingad nato nga mga dagko nga mga nasod. Sila ang China wa gihapon gyud mo respetar. Mao nga murag ang atong di ta makabasol sa mga obispo nga medyo nakaingon nga dili maayo kining ilang gibuhat. Ug unya ang ato sa dintaong mga yanong mga lungsuranon mihimo og rally. mi duol sila misog sinugod sa mga realista kuno matupas balita imbahada sa China sinugod ng mga realista dungan ang singgit China mga inche layas ug unya matud pa dire kay amo ang Pilipinas si maunay singgit sa mga realista. Well, dili sabta makabasol nining atong pipila ka mga kaigsunan kay nakabatikod ba lagi nga murag ang China ba nalimot nga dugay na kaayo unta ang atong panagtambayayong sa negosyo ug uban pa unya nganong kalit man lang nga naingon niini ang ilang pamatasan nga murag wa nay pagtan-aw wa nay pagrespetar gibugal-bugalan o gibuli ang atong mga kaigsuonang mga mangingisda. O gani bisan pa ang atong mga Coast Guard nga may hatod og mga kining supply ngadto sa Ayungin Shoal diha sa BRP kung siya na barko nga nasangad giingon nato nga gibombahan pa gibombahan og tubig ug unsa pa kadto nga mga paghatlok ba mo na nga manghinaota nga kining gihimo karon sa mga unsa nga ining mga Chinese Coast Guard ug unya kini siyang gihimo sa atong mga obispo nga mipabati sa ilang panghimaraot sa gibuhat sa China o ang ato sa mga kaigsunan gagmay mga lungsuranon nga nagrally sa atubangan sa ilang ibahada o nagsinggit nga palayaso na hinaon sila. Kamura ba hinaog nidako na kini kaayo ang kagubot sa dili pagsinabtanay ni duha ka nasod nga sa dugayng mga katuigan nagtambayayong sa negosyo aron nga medyo hinay-hinay nga mubangon ang ekonomiya sa matag nasod. Way sa payan sa China kay progresibo naman kini. Okay, unya ni asaylain nga mga unsay nga nini tinagsip sa balita nga atong napunit karong buntaga mao nga kini di ay kuno ni anay grupo sa mga Pilipino nga medyo naglihok lagi nga ibuwag ang Mindanao sa Pilipinas. Gali murag ang klaro kayo nga popular kayo nga nagpasiugdan o nahilambigit ining pagbuwag sa Mindanao sa Pilipinas maursikan si Presidente Duterte o si Kongresista Alvarez sa Davao gihapon, First District ba sa Davao. Ug unya matud pa dire hining atong nakuha nga balita. Mga grupo nga naglihok nga buwagon ang Mindanao sa Pilipinas gimonitor na sa atong PNP. Sa ato pa ang atong PNP nagbantay na sa kalihukan nining grupo nga nagtiguha nga buwagon ang Mindanao. Para nako ba kami kita din kamo nakabati man pipila na ni kaadlaw naghisgutan niana nga daghan bisan ang mga taga Mindanao mismo
wa magka pipila kadaghanan niini supak nga mobaya sila sa atong sa Pilipinas. Supak sila nga buwagon sila. Ug unya kana unta mo ibasihan niini naglihok natong mga kaisunan dinhi nga ibuwag ang Mindanao sa Pilipinas. Si kini unta silang toga Mindanao gyud. Mao'y angayan nga atong konsultahon. Parehas na ni sa People's Initiative nga atong konsultahon ang katawhan kay gitawag wag in-insentibo kalihukan sa mga Pilipino unsaon pong kalihukan sa Pilipino ug ang nagpasiugdan niini mga pinili sa lungsod ug unya do na pagkwarta kuno nga halambigit niini pila to ka milyon kamatag distrito ug unsa ni katinuod kay murag wa man ta ko bisan ako murag ko ang kong pagtuo kay murag magmingaw dinhi sa ato sa ormo wa man ko kabati nga dunay inom ta binayranay ug unya pa pinirmahay sad nga gihimo. Sa ato padili tingali ang tanang distrito sa nasod nagpasiugdan ining People's Initiative ug unya dili sab tingali ang tanang distrito sa nasod nakadawat niya nang giingon ni Amy Marcos, ni Senador Amy Marcos nga dunay tag 20 million nga gigahin matag distrito aron nga ipanghatag ni atong mamirma. Mao nga sa dihang gihimo ang hearing sa Senado, daghan ang mga mipahayag dito nga nipirma sila pero wa gid sila masayod ug unsa may katuyuan niya ng People's Initiative. Ug unya ang uman nakabati kuno sila nga kana lagi kuno economic provision. Unsa may naa sa economic provision sa atong batakang balaod nga usbon man. Unsa may diferensya? Wa sab sila masayod niya na. Mao nga makaingon ako nga kanindot unta no. Kanindot unta kun indon ta di kay ni aman lami kayo ang atong nabatian karon. Dunay mga kongresista nga niingon ang People's Initiative kuno dili kuno hindi dapat walain pastila ning akong dila basta Tagalog na matud pa ha People's Initiative hindi dapat walain matud sa usa ka kongresista ug ang Senado niingon sa mitubag sa bang Senado wa man mi moingon nga dili mi muuyon sa People's Initiative. Di ba wa man kuno ang Senado moingon nga dili sila nga supak sila sa tsatsa. Pero dili lang dali-dalion. Ang tuyo sa Senado nga og isugo og implementar ba ni gani gyud tumanon man kining charter change pasabton ang katawhan pag-ayo labi na gyud kining mga minor group kining mga marginalized nga mga kaisunan ta pasabton gyud unta ni sila unsa bay katuyuan ni ining People's Initiative unsa ba nga probisyon diha sa atong batakang balaod nga angayan nga ato ng usbon nga gani makaingon ta nga kining ang gibuhat sa Senado nakaingon ko nga kay nagsigi na magudi karon mura man og wa katong giingon nga ceasefire mura magway wa mo resulta wa gyud masigi kay nibalik naman sad ang mga medyo mga unsay nga ini paglinabayay og mga istorya nga dili maayo kay lagi ang uban sa ng mga kongresista mura bag nakamatikod nga mura kuno og ang Senado mura bag wa magrespetar sa ilang mga kalihukan sa Kongreso. O ngunya matud pa niining panagbangi nasayod magyud ta nga ung magsigi kining dili pagsinabtanay sa atong mga magbabalaod sa sakop sa Kongreso ug sa Senado balikon ko og kini ako gihisgutan na ni sa pipila kay gayon nga ang kalagmitan maapektuhan niini ang iligsan niini ang mapisat niini nga hiagian mao ang mga yanong lungsuranon wa na lay sapayan ning mga
mga pinili kay human sa ilang lalis o unsa man ang resultado, wa di man kayo maapektahan ang ilang panginabuhi. Dili parehas ni ini taong gagmay ng suranon nga nagpaabot nga labi na karon ni ining nagsigabot kay giistoryahan man ni gani sa report nga among nadawat karon 24 ka lugar sa Pilipinas ang naka-eksperyensya na og huwaw tagtuyot. Gani murag ang Manila sab kuno. Medyo ni grabe na sab ang init ang Metro Manila karon kunong buwan na. Mao nga manghinaot ko nga sama sa pamahayag nga ginuwatan sa pipila nato ka mga kaigsuonan nga mga observer lang. Hinaot unta nga mahusay ug unya magkasabot gining duha ka grupo nato sa mga magbabalaod, ang kongresista ug ang mga senador. Sila si kanhi senador ug Franklin Drilon. Si kanhi senador Franklin Drilon ug Tito Soto, ang mga Senate President ni sa una ug ang pipila ka mga yanong lungsuranon nga medyo gibati nagkabalaka sa nahitabo, murag mipabati sa ilang suwestyon o sa ilang pagtuo nga ang makahilot kuno niining panagbangi sa Kongreso ug ang sa Senado way lain kundi si Presidente Bongbong Marcos. Mao manggali nga mas maayo sabtuon ug naminaw man ang mga membro sa kabinete karon ang pipila ka mga kadagkuan ato diha sa Malacañang, mas maayo sabtuon tingali nga ila sang tagaan o gamayng pagtagad kining huna-huna nga gipabati nila ni kanhi senador Franklin Drilon ug Tito Soto ug pipila ka mga yanong lungsuranon nga gibatig kabalaka ug kahadlok nga unsa mosamot gid tingali kuno og kalisod ang kahimtang sa atong nasod, mosamot ang kahimtang sa atong mga kaigsuonang Pilipino ug dili madali nga mahusay kining dili panagsabot sa Kongreso ug sa Senado. Hinaot nga kining opinyon ni kanhi senador Franklin Drilon ug Tito Soto ug sa pipila ka mga yanong lungsuranon. Doon na sa gali mga kongresista nga uban kay wa man ang tanan diha sa Kongreso sab mahauyon lagi ni ining nga wa na panagsabot. Kay akong gani dunay pipila ka mga pangutana nga giingon. Unsa ba gi rason nga nibalik naman nibalik naman sab ang World War. Ngano unsa ba kunoy katarungan na nahibalik naman sab ning indong paglabayay o mga masakit nga pong sa pipila ka kongresista ug sa Senado. Ang akong obserbasyon, I might be wrong, no? Kamo karon nga naminaw kanamo diri sa atong tulumanon karong buntaga. Unsa ba inyong obserbasyon? Ako personal, no? Ang akong pagtuo kanang ingon public hearing nga gihimo diha sa Senado. Nga gitambungan nga atong hisgutan kagahapon di atong mga kanhi mga kadagkuan sa Korte Suprema ang atong mga inila kaayo nga mga constitutionalist nga giimbitar. Ug unya ang gituki guro dito sa Senado sa public hearing lagi gihisgutan pa ang mahitungod lagi sa mga si Senador Villanueva nangutana gyud mas maayo tingaling hisabtan kuno kinsa bagyoy nagfinance niining People's Initiative. Diin man gikan ang kwarta, ang pundo, kung tinuod man nga dunay hinatagay, nga dunay ganang og sa eleksyon pa na dunay pinalitay sa boto. Pero kay wa man lagi di pa man na eleksyon, hinatagay para sa pirma. Kinsa bagid ko ni mo man ay nasukan sa uban sa mga kongresista nga matud pa nila nga dihanong dili na malana kalimtan kuno ug unya itutok na lang ang katuyuan nga hisgutan ang kuan ba kanang tinguha nga pag-usab sa pipila ka probisyon sa atong batakang balaod labi na gyud sa economic provision katong giingon lagi nila nga
resolution o both houses number 6. Kanang RS resolution o both houses. Resolution o both houses number 6. Ako gining isuwat kay say makalimot ko. Both houses number 6. Both houses number 6. Number 6. Okay. O kunya, buot magudi ining uban nga di nila ni hisgutan. Idiretso na na pipila ka mga kongresista medyo nasa mura magwa makaayon. Ang gituki pag yun, gibusi si pag yun pag ayaw atol sa hearing. O kunya, buot pag yun nilang ipaklaro, kinsabay ni finance, kinsabay ni gasto, ni gikahisgutan nga People's Initiative. Diin bagikan ang kwarta ko, diin ba ang pundo ko. Para nako, kunway gitago ang mga kongresista. Og tinuod, wa sila kalibutan, mahitungod di ana, ang ila pag-facilitate lang, wa man tingali sila kahadlukan. Bisa pag kinsa pa mong investigar. Nga, og tinuod man, nga wa sila appeal. Kung paranglitan manggani, naka-appeal sila, musulti unta sila sa tinuod. Nga, anihimo, kaya nag-interest yun, nga doon ay inyong kausaban sa atong batakang balaod. Dili kay magtago-tago o kung niya maunagin noon sa kining hisakpan na lagi usahay ta nga wa ta magsultis tinuod usahay sakitan mapunta mauwaw mapunta mao nga manghinauta nga kining suhestyon ni kanhi Senate President Senador Franklin Drilon o ni Tito Soto nga unta mo kuan na gyud kana mo mediate na kay ang gituan nga makahilot ra gyud niini si Presidente Bongbong Marcos. Manghinaot nga muhimo dayon ang atong presidente sa lakang nga iyang mahilot kining dili pa nagsabot. Okay, ala. Tikang taglain hisgutan unsa pa ba nilain na niapay lain. Oho. Ambot og tinuod basab ka nino. Kay gibalita man nga si Senador Bato de la Rosa ug si Secretary Galvez murag supak sa plano ni kanhi Presidente Duterte nga ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Ambot og tinuod man kay kini si Senador de la Rosa bata-bata magyud ni Presidente Duterte. Didto pa sa iyang pagkahipi sa Davao hangtod nga gitudlo siya nga PNP chief. Ug unya katapusan nga atong mahisgutan sa tinagsip sa mga balita mao kining unsengan ining adi pa di ay kining giingon nga duha pa ni ang una ang hisgutan sa biri nga si Secretary Galvez o si Tulfo, ambot kinsa ni si Senador o Kongresista Tulfo ba ni, murag kuno nagkatinubagay sa aligasyon sa korupsyon. Ato niya ning hisgutan din ini kaklaro nato no kay kinsa ba ni nga Tulfo, si Rapi Tulfo ba ni ang senador o si Kongresista Erwin Tulfo ba kini. Kay murag nagkatinubagay kuno mahitungod lagi sa korupsyon. Kana bang giingon nga usahay lagi ni di ba nato kalikayan ato bagyong nabati di sa og makita sa TV kining pipila ka mga aligasyon mahitungod sa korupsyon lagi kana laging kasabutan og porsyento kay kung magkakuyo dagali si porsyento o si kasabutan wa nagitay daganan mo manggali nga dili gyud ni mahunong tingali ang pangwarta. Dili gini mahunong tingali ang inyong paggamit sa gahom aron nga mudaghan makapundo para sa re-eleksyon. Mao man sab na kay may nganong nang ningigaro man mo. Oy, kay unsaon ining ato sang mga butante di man sad bubutar og way kwarta. Sa ato pa ang katarungan nganong naingon ini ang pipila ka mga pinili sa lungsod, gumikan man sab nato nga mga yanong lungsoranon nga murag wa gani sobre wa gani kuhat wa gani kuno ikapasalig nga
nga madawat dili man sad mobutar. Kay doon na nagani kuno mga sityo karon sa mga pipila ka mga barangay nga ang mga 20% na sa mga tao diha di gyud kuno mo lihok sa adlaw sa eleksyon basta dili sila maduol dito sa mga kandidato ug unya mabenlan mao magunay labing ang importante sa ato pa ug magkadaghan kini sila kini siyang 20% ka mga nga mga pumipili nga dili mulihok ug way kwarta. Inig abot say gayon nga kini say may mga problema. Maayo sab nga inig duol nila dito sa mga opisyal nga ilan duolon inon sab nga, "Hoy, nakadawat na mo, bayad na mo, wa na tingali kinahanglan mutabang pa ninyo kay wa na paid na mo, ginabayran na mo, pastang paita." Dahala, sunod nga atong hisgutan, kung katapusan nga hisgutan sa tinagsip sa mga balita, mao kini nga ambot nasyonal na ba ni? Kay dito kuno sa San Mateo Rizal, gidili ang pagbiyahe sa National Road, pag-agi sa National Road, sa mga pedicab ug tricycle. Apil ang unsa ba ng e-trike nga sakyanan. Wa ba kayo ko di banda wa na ba kayo ko mas basuito niini pero suhito ko sa pedicab ug tricycle na interes ko paghisgot niini kay og pananglitan i-implementar magining balaura nga did-an ang mga pedicab ug tricycle pagbiyahe pag-agi sa mga national highway. Di ba maapektuhan ang atong kita dinhi sa Ormoc kining atong mga tricycle o kining atong mga tricycle o mga pedicab, no? O dili na pag-iyon sa highway. Maunay akong gikabalakan. Wa kay ko di kay ko mo hisgot ining e-trike kay wa kay ko di pa kaayo ko suhito mahitungod niini. Ang akong gikabalakan kining giingon nga dito sa San Mateo Rizal gidili na dakpo na o gidili na sa mga pedicab o tricycle pag-agi sa National Highway. Sa ato din sa kuan pa ambot maayo tingali nga tun-an sa atong pipila ka mga mga tag-iya o driver sa tricycle o mga pedicab ug pananglitan manggani i-implementar gyud na nationally sa tibuok nasod dan maapektuhan magyunta hain mga eriyahan niini ang gidili nga muagi sa hain iri ang National Highway nga gidili nga kaagian sa mga pedicab ug tricycle. Mao kini akong tuyo ug tumong nga gihisgutan ni karong buntaga din hining atong tulumanon. Okay, mao kadto mga higala ang tinagsip sa mga balita nga atong napunit o gisindulan ug akong among gipasawan dinhi nining atong tulumanon sa panginlabot. Ug unya arita sa gihisgutan ta kaganina nga suwat sa usa ka girlipido sa Albuera. Matod pa diri niining ako ra kong basahon pagbalik kining iyang text matod pa diri. Good morning og kumusta Mr. Pepito og Hitler. Lipay kaayo akong anak sa inyo gihisgutan sa inyo gihisgutan ang pizza sa Civil Service Examination nga himuon sa Marso 3, 2024. O tinuod na naghisgot mi niya na ni adtong usang adlaw ang Civil Service Examination PIN and PPAR test himuon sa Marso 3, 2024. O kunya, matod pa ni mo diri, himo ba? Mahimo ba tingalin? Himo ba hisgutan pagbalik ang maong balita? Salamat, Mrs. Gerlipido sa Albuera. Okay, tinuray, naghisgot mi si Hitler diri, nining atong tulumanon, panginlabot, bahit tungod sa namatikdan sa blagi, kay murag gibadlong, giwarningan sa civil service, hindi laging mga kulurum nga mga career kanabang review center. Mga gayon diri
ang uluhan ni ining akong hisgutan nga may kalabutan sa pahibaw mahitungod sa Civil Service Examination PIN and paper test nga himuon sa Marso 3, 2024. Mao kining giingon ang Civil Service Commission dili kuno muhatag og endorsement sa bisag kinsa nga reviewing endorsement ngadto sa mga review materials or review centers associated with the career service examination, the commission said on Thursday. Basahon taraguni pag-ayo kay murag nawa narabasab ko. Hitler, nagkawa no ang akong nagkawa ko sa linya. Okay rang signal, sir. Okay ra, Okay ra. continue. Okay. Okay. Maton pa dire. The Civil Service Commission does not provide endorsement on any review materials or review centers associated with career service examination. Maton pa sa commission ni atong Huwebes. Sa as of 2024 civil service sa nagkaduol ko no nga 2024 civil service examination ang civil service ang civil service commission gi-emphasize may pabati sa ilang inunta excuse me, may pabati sa ilang warning may warning, may kusyon sila labi na niining pipila ka mga review centers grupo sa review centers group of private individuals nga falsely claim endorsement by the commission. Nga sa ato pa doon na di ay mga review centers nga grupo o mga private individuals nga namakak ng hambog nga gi-endorse sila, gi-endorse ang ilang grupo, ang ilang review center sa civil service commission. Kini kuno nga mga grupuha matod pa sa commission may officer kuno og online in-person review classes para sa civil service examination professional and sub-professional. Nga sa ato pa matod pa niini kini kuno nga mga miingon lagi na makak nga gi-endorse sila sa civil service commission. Kini kuno nga mga grupuha matod pa sa commission may officer kuno og online og in-person review classes para sa civil service professional and sub-professional level. So ikaw nga naminaw kanako karon ni Hitler din hinining atong tulumanon ayaw mo kaayo pagsalig kay doon na di ay kini mga pipila ka review centers nga giingong gi-endorsar sila pero dili di ay tinuod. So magbantay ta. Mao man gani nga amo sab ning gisgutan aron nga makabantay sab ta. Ugo niya matod pa diri sa CB matod pa diri sa giingong diri sa matag adlaw every time nga ang civil service kuno magsingabot dunay kunoy mga muklim nga mo-offer og tutorial og affordable tutorial og affordable prices. Nga sa ato pa matod pa ni chairperson ni chairman Carlo Nograles sa iyang press release nga sa matag kaduol na kuno sa civil service examination daghang kuno nga mga review centers matod pa diri nga og review centers and reviewers nga mutoy hakaw lang ug kanang manggawas ug unya muangkon ra ba unya mo-offer og tutorial og mga mo-offer og tutorial nga medyo ang presyo kuno maabot. We are once again reminding the public, matod pa ni Nograles, that the Civil Service Commission does not prescribe. Matod pa ni Carlo Nograles, giyang gipahinumduman ang publiko
nga ang Civil Service Commission does not prescribe, accredit, or endorse any form of review classes, nor do we produce or disseminate any review materials for the Civil Service Examination. Osbon ko ha, atong klarohon matod pa ni Chairman Nograles sa Civil Service Commission, ako mo na sa iya ko no basang bag-uhon ang pahinumdom sa publiko nga ang Civil Service Commission wa mo prescribe, wa mo accredit, uno may endorsar og bisag unsa nga review classes nga ug unya may produce ug unya may disseminate ng hatag-hatag og ini review materials para sa Civil Service Examination. Sa ato pa nang giingon nga kini nga mga materials, review materials para ni sa Civil Service Commission ug unya accredited ni sa Civil Service Commission kana bakak matod pa ni Nograles. So ikaw nga naminaw kanamo karong buntaga din hinining atong tulumanon. Hinaot unta nga magbantay gyud ta. Dili ta mudali dayon pagtuo ug unsay atong nabatian labi na nga may kalabutan diilig umaabot nga Civil Service Commission. So Gerly, no, Mrs. Gerly Pido diha sa Albuera, salamat kayo sa imong text kanamo dire. Malipay kayo mi nga ikaw unsay nga nining mo ni text namo og unya og duna pa man kadihay buot pakisayran hinaot unta nga unsay nga nining dili ka managana ayaw ka ikog pag text dayon namo dire kay kana amo gidayong tubagon ug among tagaag aksyon kay maoy order sa management nining atong internet radio nga ang mga hangyo sa publiko labi na gyud may kalabutan sa ingon ining mga examination parehas nining sa umaabot sa Civil Service Commission kinahanglan nga aksyonan gyud ang management sila si Duren, no, Mrs. Pipito o si Buyet mao gi instruction namo dire nga sa ang mga request mga hangyo nga ingon niya na ensigida gyud kuno nga tagaan dayon sa aksyon og tubag. Okay, amo nang ipasalig kanimo Gerde. Balikon ko, salamat kayo sa imong pagpadangat og text kanamo karong buntaga. Niya pa sa di ay lain nga text nga among dadawat nga mubo ra gid ni kayo. Matud pa niya dire. Good morning Mr. Pipito og sa imong kauban diha sa istasyon. Naghisgot
sa chatsa, amo sa nang basahon. Sama nga og dunay uban nga grupo nga mopada nga uyon sila sa chatsa, basahon sabna kay kami inyo ta mediator na naalamis to nga wa pa may desisyon para unsa gyud kay ako medyo pabor ko sa economic kanang chatsa pero tundaan pa nato pag-ayo unsa nga mga probisyon diha sa Batakang Balaod. Okay, unahon ko ha. Balik ko taning 5 ka rason ni Attorney Giuseppe Jimenez. Una, ang chatsa kuno dili kinahanglan ni ining panahon na karon. Ikaduha, is not beneficial to the greater number of people. Dili makaayo sa kinabag-an sa katawhan. Ikatulo, ang nasod dili makagasto niini, cannot afford it. Kay ang community may require og billions to conduct a plebiscite. Kay ang community kuno nag-mention og billion og maghimo manggalita kay human sa chatsa isumiter man ni pinaagi sa usa ka plebisito. Ug unya ang ikaupat, mura kuno resulta ni kadaot imbis kaayuhan para sa atong national patrimony. Unya mag-abli kuno ni og foreign ownership, use and exploitation. Sa mga ablihan ng kahigayunan nga ang mga langyaw manag-iya na makapalit na gyuta depende sa gidakon o ilang gustong paliton ug uban pang mga negosyo nga pagkakaroon atong gireserba sa mga Pilipino apan og i-open man kay lagi mo itinguha nga muasinso ta matud pa ang kahigayunan nga mahimo na tingali nga ang pila ka porsyento o kaha 90 o 80% sa mga negosyo unya sa nasod maiya na kontrolahon sa mga Pilipino. Mao manggali nga matud pa diri ni Attorney Giuseppe Jimenez. Ang ikaupat kuno mo resulta kuno dili maayo og dili maayo sa atong national patrimony. O unya mag-abli og foreign ownership o use and exploitation. Ang ikalima, it will distract the people's focus on most pressing and urgent problem of our country today. O tinuod na, imbes atong tutukan pagsulbad kini mga problema nga nga giatubang pagkakaron sa atong nasod, na ari naman ta, malingaw naman ta dire sa mga issue, sa linabayay sa mga issue sa bahitungod sa diining umaabot nga chatsa. Kay gani sila mismo ang Kongreso ug Senado wa manggali magkasabot unsa na gyud ka kitang mga gagmay mga lungsuranon. Di ba tamo samot makadugang sa kagubot kay lagi wa man kadaghana nato, wa man masayod ang sa og tumong niining chatsa. Okay, nahala. Wa naman tay panahon no. Ni Rio og nagpaminaw ka man kanamo karon. Salamat sa imong pag-text. Di og aduna ka pamanggali buot ipaklaro dinhi ning atong tulumanon sa mga niining imong gi-text kanamo. Ibalik lang. Balik lang niya pag-text, ipuno lang pag-text diri. Kay ato gyapon ang aksyonan dinhi ning atong tulumanon. Sa pagkakaron Hitler, bidaw, pasalamati ang pipida ka mga kaigsuuna nato nagsunod nining atong tulumanon. Good morning, Sir Chuchi. Good morning, mga kalungsuranon. Magpasalamat na usab kami sa mga nag-view o nag-like sa to live stream sa Facebook. Ngato kang Janry Pilayo, kang Kutmon Cindy, kang Marian Pipito Bubing, kang Wendell Pipito, kang Andre Matugina, Arsiana, kang Cesar Sakay, kang Pip Frances, kang Saniboy Bagski Lasconia, kang Roby, kang Christopher Alquino Esperanza, ug kang Papaj Pabliti. Mayong buntag ug daghang salamat. Okay. Ang tunugma sa samantak na ni Magyapong Istasyon, kini inyong higala, Chuchi Pipito, magpasalamat sa inyong pag-uban kanamo karong buntaga. Ug hinaot nga si Batala mag-uban kanunay. Sangahan sa among station manager si Doreen Winky Pipito.
og si kang Engineer Buyet. Salamat kayo og hinaot nga si Batala magauban kanato kanunay. Good morning.